magpalalaki, uy. Kay kumuladlad ba? Kapoy na jud kayo ay. Pero dili ako magtambay, kay basig madto ko sa kong pisto, basig makulatahan na po ko Mr. Lim. Nawa lagi, daan ko pa. Naagyo dari si insect siyang kalubihan. Putik kamay ning baklaan ni kaigat na tanawa bang kibot oh. Sus Ginoo ko. Kalami labayog bato. Oh! Makurat-kuratan yung kunin mo paploy ba? Mura mong kay si Mr. Lim. Sabi niya, parehang nang ni Mr. Lim na. Mas guwapo ba ko ato eh? Ako sa mga kadriya, nga nung pundong kadriya ni pilit, pwede ka nang kahoy niya ako, makagtabili. Nagpundo ko dari kay basig makitaan ko ni Mr. Lim. Makulatahan na po ko niya. Mao ka ni Chick no. Gipangita tika kay nako ingon si mo ba. Ikapoy na ko ning style na to nga sige rata niya gukoron. Ay, ikaw na ba day? Ako mampod kapoy na biya Kapag diha, kayo. katong niagi bayanan, ampo-ampo ra ka dito, wa ko kabalon sa to, kuwang consequence siya mo. Salangan, binaratol naman ko. Wala mang kuikuan. Mabuhat, naratol ko. Mia, di mo kula tawang bayuta kay musukol na siguro ta eh. Pwede na po tsuklan na nato siya, be. Pero, ako nakita ang training ba sa TV, basig effective ni. Ha? Nalapo na pa tanong training mo musik palpak na. Made in China. O say made in China. Effective man guni siya. Kinakitaan man ako ni siya sa TV. Murag kailangan jud bitaw na to mag-training kay kung lawasay lang, pilig yun ta. Dako maglawas sa Mr. Lim. Dako Ah, kayo. pa ko yung lawas oh, murag maluris man kayo. Kuapot. Murag kailangan akong training ba kay para inig magsugat mi sa dalan, makasukol na ta. Unsa man, nagsugod ta? Sige na be, sampulid ako ng training na ginaingon nimo og effective ba na. Dili ah. Dito ta kay Hawan. Dakag lubi dari umataga ka tagpalwa. Tara Tara. na. Matay ganina naman ta sig atang ni Paploy diri wa man ni agi. Sa muka ni mo, kanang baba ni mo ba, reklamador kay ka mo na nakadaot si Mua. Awa oh, kaulo no na. Ano man na ikaw lanon? Bahalag maulanan ta diri basta kay di ta mo awa diri. Andun sa di mo abot si Papi. Puya ning style ay. Kaluod din magbayot ni buangan niyo. Ay, narapaploy o direkta kay murag effective ni. Diri Oh, ibutan akong jacket ha. ka-weird ba ni ringanan ni? O say word, uy ay na sige dagag reklamo, mag-practice na ta. Inani paploy ha, tanawa kong tarong, sunduga ako ang buhaton ha. Lagi. Sige na. Pakita ko kaya makita na ko ba? Paminaw paploy ha, inani ni siya una, imo na siyang isangit. Pagkahuman, imo na siyang suuton. Uton? Oo, pagkahuman, imong itagak. Pagkahuman mo tagak, balik na good. Imo na pong ibalik. Pagkahuman, suuton. Pagkahuman, itagak. Ana na siya. Gets ni mo? Sa man ang training nga na insig. Uy nga muram tagtala-tala na. Hoy! Ayaw kumpiyansa kay effective na. Sa may gihulat ni mo dara. Sige na. Dugaya, uy. Sa man ang training nga ni muram tag-ata-ata ni. Ay, sige, jaw-jaw. Gusto magkakamakabalos ka, Mr. Lim. Nilom na. Unsang ito ibutang. Ibutang isangit. Pagka man suuta. Uton. Paspasa, yakay ka. Itagak. Baga. Kaya, uy! Oh, punta balik. Saka na sad. Isangit. Oh, suuta. Itagak. Patay mo tag amaw aning style ni. Tawag si kay kayo. Saan na ito pagbalos, anak sa imuha? Anak lang. Oh, anak. Balik ko na ko ni. Balik ra na. Uy, wanay laing buhaton. Pagdali. Mal man training. Paspas! ni. Go, Tayo Paploy. ng style Go, ni. Paploy. Undangan Go, siguro Paploy. na to ni Chikoy. Sam na imong Undangan. Sam na imong gipatrain sa kuwawa man pulos ano jacket chuta inaog. Sus, uy, reklamo dar kay ka ba? Sige na, bi, pakiton ti ka. Huh? Siya pakiton. Pakiton ta ka ba? Unsay resulta ng gibuhat nimo na training ba? Sige daw, pasiklabi daw ko be. Dari ta okay, hawan dali. Tara. Ay sabi, magsuko na siguro ta, sige, magtanaw sa bagon, medyo ka ba? Ayaw ba? Sige, magsugod na ta. Isablay ang jacket. Na, Sunod, suuta. Inaya lang po. Sakit may akay ko ako nga baga. gati, effective jud di bay. Oh, Chik, success, Ay, sa paghappy-happy na, kinaapay last. Sige, dali na. Hinaya lang ha, sakit may akay ko ako nga baga. So, yes, sige, O, sige na. Kung sa may lasa to. Tagak ang jacket. Agay, ate, mang katsikoy mo, mang sipaan. Ay, sorry, taas magud kay ka, Paploy. Ate, mang katsikoy, pero sige lang. Effective mong ipatraining sa ko ha. Di ba? Giingnan ta ka? Karon makasuko na kita kami sa dalim. Gani, makabalos na gyud ta. Ay, ikaw, makabalos na ka. Kay ikaw man akong gitraining. Right no. Zaman. Kung katong mga niyaging adlaw siya nangita sa tuwa,
Karong adlaw, kita na po mangita siya. Correct! Tara! Tara! Giprepiran din na nila para kulatahon si Agaw. Dapat akong masultihan si Agaw, ani. Abay mo lang, medyo kipil-pilo na ba? Basta magamuran mo, naratol naman nung ka. Sila Paploy dito ba? Ganoon? Kasi lagi nabuhat na ka ng mga karate man to kay Inchik. Jacket rin lang gipraktisan. Ha, jacket? Gigaw, effective kayo. Abigay na kong kanang wala rano. How da kayo mo karate si Paploy? Gratis. Kung pasabutan lagi paghandaan ko nila. Nag-training guys sila. Ka, basig ba yung pasta ni? Mag-training po taga to ah. Gahay na kayo si Paploy gaw kaya nagtraining kabalawa kinsa? Kinsa man? Si Inchik, how kay mga ana-ana oh. Ah, si Inchik di ay Chinese Kung Fu na tirada. Huwag ka puti kaya sa tuwa. Ha? Nga naman? Made in China pero di ka punta magkumpiyansa. Mag-training taga to ah. Tara. Dire. Tara, buwan ng tao. Tagbunal ko, lunsaan mo rin. Ibuna lang si mong ulo. Pero magagbuhan di ibuna lang to eh. Una nga mo ni si Paploy. Kanin. Oh, una na si mo ni si Paploy. Isa raw, one stroke na ha. Puspos na largo. Puti kami na gusto pa man ka din nagsigam na imong mata. Bunal na. Ay, bunal, ay. Puti ka mayon sa manang hinapakan imong buhanga ka. Ibunal ba? Puspos nga niya ba? Ano? Ay. Yati juga kan mata ka wa juga pulos ba? Ikaw mo itong puspusan ron ba? Ginabunal na. Ano ba? Oh, tama na. Uya ay, tara daga na punta, running na punta para maginukra na, mabasa na to siya. Tara go. Ay, saya. Puya po daning style, ay. Wano ni yati ka? Kung ako suki tumudagan si papi kita sa mga tila to, taga-asig tikang. Munang kailangan na tumudagan. Ah, yate, man ni si Papi, ay. Shit! Kapuyam na yan yung style na! Undang tayo dito mag-training ngayon ani. Nga naman, di na to apil di si Papi. Hindi mapildi. Ayaw ka bala ka kay... Di magapunto mapusan itong gitunan niya. Ha? Nga naman. Kaya ato ramang bunalan. Tara pasita. Tara.